Salmo Responsorio, Domingo sa Santissima Trinidad, Yerbi. Ulahan ang nasud nga gipili sa Ginoo nga iya kaugalingon. Ulahan ang nasud nga gipili sa Ginoo nga matarong ang pulong sa Ginoo ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Ulahan ang nasud nga gipili sa Ginoo nga iyang pinagi sa pulong sa Ginoo, gibuhat ang mga langit. Pinagi sa ginhawa sa iyang baba, ang tanan nilang kagahuman. Kay misulti siya ug kini nahimo, misugo siya ug kini mibaro. Ulahan ang nasud nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo, gatan-aw nganha kanila nga mahadlukon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy ug mag-amping kanila bisan pa sa gutom. Ulahan ang nasud nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo maania unta
kanamon nga nagabutang sa among paglaom diha kanimo. Ulahan ang nasud nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Ulahan ang nasud nga gipili sa Ginoo nga